Kinsa man nga padulong mao si Dato Adlaw. May butang ma'am. Sabi ato sir. Dili ko si Dato Adlaw. Kinsa man ka? Pero may ana. ID na ko. Sa man mo ID? Pobre gabi Parinter man ni Dato Adlaw. Ya bagunsa ba ka? Mamadla ko. Mamadla ko. Ayaw mi pagpadlaki kay di mi kagawas ani. Wala makapugong nako kay amo ni kuan kan balaod nako ni ako luoy kayo bi ko mamadlak. Luoy kay ko. Nganong luoy magkakayo sir nga? Ay, Kami may padlakan. Di mamadlak jud ko kay ako'y luoy di ko mamadlak. Di mo makapugong ani kay wa man ni mamadlak mo iko karong rasa. Kay oras na mamadlak ko. No, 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 no. Sir ayaw sir kay dili man mi makakuan sir. Dili magsilbi og dili madlakan ako. Di ako'y luoy kay gamay. Ngano maluoy magka sir nga kami man ani amo man eh. Dili padlakan jud ako ni, dili magsilbi ni. Kay ako may luoy kayo. Mamadlak jud ko karon kay mo ni oras lang mamadlak ko. Ano magbuot mo mamadlak ko? Amo man ni balay. Mamalin man ko kini sundang. Mamalin man ko.